Sige, kinsay mo na. Sige. Uling, uling. Pahiri, ang masunod may mapahir. Sige. Kisa may sunod, pahiris yan dong. Gamay lang, gamay. Sige dong, apil nga to. Ayaw, tuglo lang, tuglo. Sige, kinsay mo sunod. Weng! Uling! Kasi si Jan lang may mapahid. Sige. Pahidan ko di ba? Di man sunod. Ngabot. Sige lang, bisag kinsala. Gamay ra. Tagay. Usa ka tutlo. Sige, gamay la. Sige, kinsa na mo oy masunod. Hinamay. Ayuha, ayuha. Way makakaon. Sige. Atro. Katulo ra mo balik ha. Wara. Uling. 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 Sige. Sige. Kisay masunod. Sige. Atro ha. Ngeng. Ngeng. Ole. Gamay la, gamay. Sige. Atro. Ayaw dia. Balik. Pay-payan ra ba? Uling. Wa pa dyan na daog. Butilya ang takto. Sige. Hi chicks. Awa da sa ter. Awa. Sige. Ayuha. Ngeng. Atro. Ngeng. Ay, sabda. Ayaw. Hi chicks ni karon. Uling. Sige. Katulo ra ha. Wala na. Ohay, uling. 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 Uling gaon. Si Jan isa na lang. Gamay lang. Anak, apri. Ako lang. Ato bang ri inyo mga nang. Kinsay masunod. Si Dodong maapil. Si Dodong Albert. Sige. Maapit, ma. No. Bida ni bata. Uy. Papa. Ay, wajay swerte. Di naman. Ibaylo. Ay, lagpas. Ngeng. Yay. Bawal. Ngeng. Sinogad. Oh, excited. Uling gamay. Cover.
Guys, panuulin ko. Magaling na ako, ma. Mm. Siyang. Uli ka. Uling. Uling. Ah, wala. Si may siya. Ay, kagwapo na ka. Kinsay sunod? Si Albert. Ah, sabi. Si Dudong. Ay. Ngeng. Uling! Uling! Ay, sa kay wapa. Uling na? Sabot mo dyan na yun. Uling! Oh, sige. Ulingi! Oh. Ngeng. Super crack. Awas ayo, lumpia di ay. Kaya istima yaw. Hot shipping! Hatchit. Eh, paano na dyan? Si Jamil. Sige, papila si Jamil. Ayaw na! Apil na, sige. Sige, papila. Sige. Waha. Otro. Ngeng. Katapang din naron. Jabi! Uy, Chabi. Swerte. Katunga. Ang uli na uli. Mano! Guys! Super crunch na ito. Kada! Jun! Ngeng. Wow! Ganyan! Oling. Kinsa si Albert, Sila Anda matakure! Otro. Sayo pada dong. Ding ding ding. Ngeng. Oling. Ayaw! Bingo! Uli. Yay! Di ka kundi! Timay. Ano siya na? Dapo. Ngeng. Ay sawa. Ikaw! Yay! Baro! Kaira! Usapon anak ko ninyo! Kusa! Kaiding! Ulag! Yan! Kamagyasan! Ding! Sa pagkahan! Sige. Ampuk na lang sa Ginoo! Ngeng. Patay ka! Huwag ka lang kulingan! Ngeng. Tulo na niya! Uli nga na ron ka na mo. Pagkuha! Tolo. Asa? Dili ka! Ileng. Si Janlo. Hey, si Janlo ikaw na padong. Ikaw na po! Mara! Pwede sa ganyo! Dala! Kailangan pa niya! Dali. Sige na nag-anaan dali! Nagkarawanan na Kuku! Oo. Ay! Uy! Sabi! Otrahe dong, Albert. Si Yay! Wala pa nan! Hindi! Siya patira ka ng mapildi. Siya kaya rin mapildi. Iya na mo, guling. Sige. Oh, napay usa. Igbaw. Sige. Hoy, pumili po, day! Sige. Wala! Wow! Yay! Ito ba? Otro. Libungan yung Diri na. advance na taon niya. Uling! Pahiri. Uling. Kinsa?
bang rin yun? Inyong mga nang daw, patanawat ha. Naman ko. Diri na, ikaw na dong. Ikaw na zero. Ako! Gawi! Sige. Ay, bakla! Na! Yeah! Wala na! Ay, Kabir Franz. Kabir Franz. Wa na. Okay, tanawa inyong nang daw. Ato bang rin? Hoy, ato bang inyong mga nang? Dong, ato bang rin mga nang? Hi, fans. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Sina? Hindi pa napanakas! Bye-bye na.